May buntag mga kapuso! Proud son kayo na nga to ang makauban this morning kay iyahang gipasigarbo ang iyang inahan sa pag-graduate ni ini sa elementary sa edad nga 59. Atong makauban karon si Sir Danny Boy Lazaga. Good morning Sir Danny, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? Good morning po mga kapuso. Good morning Attorney Rez. Ug sa tanan nga naminaw dinhi sa tibuok Mindanao, mayong buntag sa inyong tanan. So far, so good. I'm doing good and I'm doing better right now. Sir Danny, ato na kining hisgutan kining imuhang post nga nag-viral sa social media. Unsa ba gyud ang storya likod ani? Again, maayong buntag po, attorney. For me po, attorney, it was just an ordinary post. Simply an appreciation po, attorney, to my mama na nakahuman siya sa elementary program pinaagi sa tabang sa alternative learning system or kanang ginatawag nato nga ALS. So, after niya nag-inform sa kuha mga alas 7 sa gabi, nanawag siya sa kuha. Very, very happy. Nagbalita siya sa kuha na, naka-graduate na ko, nahumanan na ako ang akong certificate. And without minding also, after our call, nag-post ko sa social media. And while posting it in the social media, nagatulo ang akong luha kay again grabe mong ko ka-close ako ang mama, ang tanang ginahimo na ko karon sa kinabuhi kay para gyud na sa akong mama, para sa akong papa, para sa akong pamilya, para sa akong mga ginikanan. And wala pud ko nag-expect na makaani siya og daghan na appreciation from the netizens, from the other people, because in one way or another daghan og naga-share sa kuha nga na-inspire sila sa story ni mama. Para sa imuha sir, isip ikaw magyud ang saksi sa kaagi sa imuhang inahan, unsa ba ang naga-drive sa iyaha or naga-motivate sa iyaha nga mopadayon gyud ug musugakod sa paghuman sa elementarya? Unang-una, attorney, isa sa kong nakita nga mga rason nga nganong nagpadayon siya tungod kay inspire siya sa kuha. Again, I'm already having my career right now as a teacher. Tapos isa man guna sa iyahang mga pangarap, mga pangandoy niya nga wala niya na natuman sa iyahang kabatanunan. Dreaming of becoming a teacher and dreaming of becoming a lawyer, mao na ang gusto sa akong mama, mahimong maestra, mahimong abogada. Mao na nga siguro pag katong nag-teach nako, nag-start ako og teach, siguro mauto ang iyang gikuhaan og inspirasyon, because one afternoon while naga-teach pud ko sa iya, attorney, while mag-study me kay kanang muuli ko sa muang bukid usahay kay ako man ang magtudlo sa iya, after we took our lunch, while washing the plate kay naghilak siya, nagabako siya niya ako, "Ma, unsa man ka ma?" Niya ana siya na wala siya nag-expect na imbis nga siya ang mutudlo sa iyang anak, siya na daw hinuon ang gitudluan karon sa iyang anak. Because first and foremost, it's the responsibility of the mother, the responsibility of the parents to teach the child. And let's dig deeper sa kalampusan or success sa inyong pamilya, Sir Danny. Naabay nag-push gyud sa inyong kanang mga miyembro sa inyong pamilya aron makahuman gyud ang imong inahan sa pagskwela? Attorney, isa ka after no nagtawag siya sa kuha, niingon siya sa kuha nga, dong naay ALS diri nga naay ALS diri na ning abot unya kini daw siya nga program kay mutabang daw ni siya sa mga out of school youth ug katong mga gusto pa nga magpadayon sa pagskwela. Tapos ni ana siya diretso sa kuha nga, "Muskwela ko daw. Muskwela ko nak." Ni ana ko nga, "Sige ma, eskwela ma." Ni ana ko diretso sa iyaha unya ni siya, "Imong papa di man musugot kay ang eskwela daw itabang na lang daw sa uma." Ni ana ko nga, "Ayog tuwa na ni papa, eskwela gyud." In that simple words of encouragement po, attorney, nakita nako nga isa gyud na sa ginakuhaan og inspiration sa ako ang mama nga. Giingnan nako siya nga, "Sige ma, with my full support ihatag nako ang 100% suporta sa imuha para makapadayon ka sa imong pag-eskwela." And finally, isip usa ka anak nga nakita gyud ang journey sa imuhang inahan, unsa pud ang imong mga takeaways sir or lessons pud nga imong natun-an? Salamat kayo, attorney. Unang-una po, attorney, gusto nako i-share sa kadaghanan na angay natong hinumduman, we have to always remember that our days with our parents and their days with us are subject to numbers. In other words, sa Tagalog pa, ang mga araw nila nakasama tayo ay bilang na lang.
So as much as we can, kung unsa ang atong mahatag, pinaka the best nato nga mahatag, pagpangga, pag-amuma, paghatag og bilis sa ilaha, honoring, dignifying our parents, especially our mama and our papa, ihatag yun nato sa atong mga ginikanan. Di nato kalimtan nga dako kayo tag-utang kabubuton sa atong mga ginikanan. Sa sugod pa lang hantod nga nagdako ta, gipa eskwela ta, napalampus ta, gianak ta sa una nga naglisod sila, dako kaayo ta og utang kabubuton sa atong mga ginikanan. Mauna nga i-treasure nato ang mga moments nga kauban nato sila, because again, gamay na lang ang mga adlaw nga kauban nato attorney ang atong mga ginikanan. So we have to love our parents and we have to show our support and we have to show to them that we are very much proud of them bisan pa man og unsa ang ilahang mga naabot sa kinabuhi. So same as with my mama, bisan pag ninana lang ang nakabot niya sa iyang kinabuhi as of the moment, kay naman siya plano nga mo padayon, pero makita ninyo nga very proud ko sa akong mama ug dili na ko ginakaulaw sa kadaghanan nga kana siya ang akong mama. Dagan kaayong salamat, Sir Danny, and congratulations po sa imong mama ug sa tibuok pamilya. Thank you so much, ug stay safe. Okay, daghang salamat po attorney ug daghang salamat ka puso. Maayong buntag, Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV.